Pag humaghisgot ni Jesus nga ang kalibutan matunaw, wa gyud bisan usa ka bato nga mahibilin sa iyang nahimutangan, murag maghunahuna ta nga hasta no madatugan kus bato nya malunod kus dagat, mura bag ngilo kay paminawon ba. Pero iya dayong gisumpayan, sa dili pa ni mahitabo kamo mismo lutoson mo ang inyo unyang mga paryente, ang inyong higidikanan, inyong igsuon, maoy muunay og patay ninyo. Sa may gusto niyo, magunaw ang kalibutan o ang imong igsuon mo'y mupatay nimo? Mas kuyaw no? So nangga imong ginikanan, imong igsuon, mo'y mupatay nimo. Karon ang mga ginikanan, kusog na biya kayong mupatay o ganak. Kana ding abortion. Abortion ba? Unsa may nganong namabdos man ang babae, kabubuton sa Ginoo. Nya daghan kayrong mga inahan nga di na gustong mutuman sa sugo sa Ginoo. Sila na'y magbuot. Pila kabuk anak o kanus-asad sila manganak. Naman gani magpakasal kay nako mingon siya, kami father kinahanglan gyud nga 5 years ang distansya sa among anak. Nako unsa man yung buhaton og 5 years ang distansya? Magtinan-away ra mo. Nga klaro kayo, maggamit mig pills, maggamit mig kondom aron dili gyud manganak. Unya hay naman ang kabubuton sa Ginoo. Kamo nay magbuot. Mao na siya problema dia. Kamo, sa man, kusog mong mudawat sa kabubuton sa Ginoo o masuko or musupak? Tama yun. Di mo magdumot ang mga tao nga musultis tinuod. Manalitan musultis sa tinuod nga baga kag naong, nga bati kag naong, bati kag batasan. Di ka masuko. Oy, tubag. Kung masuko ka di wala ka mudawat sa kamatuoran. Usaon man gyud nga bati man gyud kag naong para niya. Bati man gyud kag batasan. Labi na gyud maningil kas utang, awayon man ka para maimpas. Nya di ka masuko. Mga naong ninyo dali ka na masuko. Muna nga niingon si Jesus dire, pagbantay gyud mo. Pagbantay mo kay daghang mga tao nga magdumot kaninyo tungod kanako. Dumtan kita basta mosunod tas Ginoo, kay ang Ginoo mismo gipatay man gani dinis kalibutan, kita pang magsunod niya. Dumtan kita nya mura ra batag mahingang ha. Kusog ra ba kitang moingon nga unsa may nabuhat nako niya, gatinarong man tako, gabuhat man tako sakto, ngano man na siya, unsa may sa nako. Ana di ba mo na ato dayong ayaw na kuno mo ana matud pa ni Kristo. Ayaw mo kabalaka. Batod pa niya, huna-hunaa kanunay, ibutang kanunay, andama kanunay ang imong kaugalingon, kay taralon kas mga hukmanan, kinsa may mutaral nimo dito, kinsa mukihan nimo, ang imo mismo kunong ginikanan, igsuon. Para ko nang kami sa una, ako sa una, ako maginag-una-una dito sa among lugar o kanang serve sa simbahan. Nya, mo na to, tukod ako, katong grupo na mo sa kanini ang youth organization, Kahugan Youth Organization, mga November 1984, second year college pa ko ato. Kana ron grade 12, mao na ron ang level nako, grade 12. Mga grade 12 karon kasagaran wa pa man kayo ibuot. Ang ako sa una gabuot-buot na. Mo to akong gitukod to kay nahadlok man ko nga maunhan ko sa mga NPA. Kay mga NPA sa among lugar, sige namang rinikrutay. Di ako sa ningkamot sa ko, nga makarekrut ko mga batanon. Amo to, tukod nami. Ang akong unang nahimong kontra, ang akong mga iyaan, ginikanan. Kaya mo ingon man sila, unsa? Magsige mong tukod-tukod niya. Ikay nagpango, o niya. O kung saon niya mo diha. Kaya karon ra ba ang magpundok-pundok, kaliton lang, rak-rak diha. Kay abig mga nagmeeting ba nga mga subversibo,
Nakuha na sa mis kapilya mag-meeting. Mga bitaw na anak bitas kapilya. Naala na nga soko na. Bungkaga na ha, bungkaga na. Doon na patoy ka usa sa amo dito mga uyuan nga gidadaan gimi og ulisi ba to sa tiyang gidab. Sa may pag ako'y muunay patay ninyo kaysa mga matay mo ana mga kamot ana mga buangon diya. Hunungan ni, hununga. Hinilakay gud mi didto. Ako niingon jud bahala nagmanghunong mo tanan. Ako padayon ko. Ang mo kuyog, kuyog. Ang di mo kuyog, ayaw. Badto jud kog simbahan. Awa man sad mamatay. Niabot man o San Vicente. Nakaabot man gid ni abot laga ro sunod tuig di baka kuan ni patio San Vicente. Oh no. Bahala na. Ug mo'y pagbuot sa Ginoo basta ang importante maningkamot ko pagtuman sa kabubuton sa Ginoo nga way kahadlok nang lisod bang og nang magbuhat ta sa kabubutos Ginoo nya nahadlok ta kay kanang kahadlok iyam nasyawa iyam ginasyawa ang kahadlok ang iyas Ginoo gugma kaisog kalig-on mo na kalig-on yun diri sa atong unang pagbasa gisgutan diri ni San Juan ang iyang nakita kadto bitang kuan kadtong nay anghel nga nagdala sa katapusang katalagman nya nakita kuno niya ang kanabang mga tao nga nakabuntog sa mananap nga nagbarog sila didto kilid atong murag bildo nga sa to dagat ana presensya sa Ginoo ba nya na nag-awit sila ngadtos nating karnero nga bag-o pa sang giihaw na pang iyang dugo dire ilang giawitan unsa may ilang giawit tanawa ha Ginoong Dios nga labing gamhanan pagkakahibulungan sa imong mga buhat kahibulungan gyud kay nga naman og patyon ka mudaog na noon ka og daog-daogon ka malipay na noon ka pagkakahibulungan hari sa tanang kanasuran matarong og matuod gayud ang imong mga paagi ang paagis Ginoo kanang muantos lang gid ta nya matuod gid na mao gid nay sakto kay kun makig-away ka bungkag lampini gid mo no asway sa inyong balay inigsinghag sa imong asawa baho sag singhag bungkag gid na inyong balay pero inigsinghag sa imong asawa antos lang tutuki lang ng naong nga mura nag leon paminawa lang ng baba nga murag plakang guba sig balik-balik ana ay katawtaran mo hilo mo na inig kahilom hapyod-hapyoro ni mo gamay niya wakli-wakli pa to gamay madugay din amsa na mo wakli hangtod buniyag na sad sunod tuig ana di gyud makuan mabungkag dili unsay pamaagi antusa lang kita di man ta mo antos kinsabay dili mahadlok kanimo Ginoo kinsabay magdumili pagsangyaw sa imong pagkagamhanan kay ikaw lamang ang balaan muduol og musimba kanimo ang tanang kanasuran kana bitaw makakita na kas Ginoo didto tingali inig sunod ng kalibutan ba nga hasta tungwa kaila Ginoo mo kuana mo yukbo na niya kay siya gid ay mo nagbuhat sa tanan siya tuburan sa tanan maka-imagine lang ta ana nya mao nay atong gihigugma ng Ginooa mao nay atong gisunod din atam hadlok siya tag-iyas tanan siya naghimos universo siya mo banhaw nato mahadlok pa kana kamo mahadlok pa mo makubid ha ayaw kahadlok mahadlok ang makubid nga buhion ra magkagbalik sa Ginoo di ba nya sakto naman sa kasidad pwede naman ka di pa day pwede kana bang kuan kay ta kanang sana mura bitag ay usara day rason na nganong mahadlok ta kay nagpakaginoo naman gud ta magpakaginoo na gani ka ika na gani mo planos imong kinabuhi
ikanay magbuot unsay mahitabo sa imong kinabuhi, nya imo nang pagbuot unsay imong gunitan, unsay imong i-let go, kana patay ka diha. Hadlok yung ka, labi na ang imong edad karon, 70 pa, nya gusto kang mahimong 90 imong edad, nya makubid ka, kuyawan mga ana, magsige mga simbako, ana. Pero 30 imong edad, nya moingon ka, ang Ginoo bitaw, namatay man 33, dol-dool na ko og mamatay ko, okay kayo. Yang nagsunod kas Ginoo ka, Kristo gani, matay gani 33, ako sa 60 na. So kadako na ginansya. Awa na, relax kay ka. Ikaw niya pa din na lang tamang tap-tap. Pagtap-tap gyapon pero bunga sa imong paghigugma. Imo na nang tanaw ng imong tupad. Tap-tapan ko niya kong naong Lord, kay di ko ni patakdan sa kong COVID. Ana, dili kay tap-tapan ko ni kay basig niya ni COVID manakod ni nako kuyawan ko ana. Ayaw. Butangan ko ning alcohol akong kamot Lord, aron inighikap na ko aning akong isig katao, dili na nimo takod ang akong COVID, mamatay na. Kay maluoy pug ko niyang matakdan. Ako lay tagaig COVID Lord, ayaw lang ni siya. Kana mo na inindot. Nya magtan-aw kada sa ubang mga tao sa kanang ilang tanang COVID Lord, ihatag lang na nako. Nya kuhaan na diha gikan nila. Kana tanawa si Kristo, ningon siya ang tanan nilang pag-antos amahan diri idakdak kanako. Ako'y magpalansang sa krus, nya ihatag kanila ang kuluwasan. Ako ang kamatayon, ila ang kinabuhi. Wa mo klaro, sige manindog na tayo. Dihay usa ka senaryo nga gi-share na rin ako diha sa Facebook, nya pagtan-aw nako istorya diay sa usa ka pari pastor dito ni mahitabo sa gawas nasod, ang tinuod ba to, drama-drama lang to, nga muilis siya sa bag-ong katong karaang pari. So bag-o siya nga parish priest. Ang mga tao nag-atang na dito sa simbahan kay gitakda man nga moabot siya anang orasa, mga alas 9 buntag. Nya alas 5 pa lang sa buntag, dunay naglingkod sa bakba sa simbahan nga usa ka kanabang makililimos. Sige gid siya pakilimos. Wa gyud nihatag niya hangtod nagpundok na ang mga tao dapit sa pultahan, gipaadto na siya sa daplin. Sige gid siya pakilimos, wa gyud nilimos niya. Hangtod na lang ni alas 10, ni alas 11, wa man moabot ang parish priest. Nga sige lang gyapon siya pakilimos, wa man lang gyapon nilimos niya. Sige ha manon siya ingon nga, kahasol ba nimo? Samok-samok man ka nga moabot ra ba turong pastor? Pagka alas 11 na imedya, kuha na kayong mga tao kanang uneasy na kaayo, hain naman ng pastor, sige nagtinawagay, niingon man naa naman diha. Nangita na sila, nagkagubot haing ang pastor, o ba mabangga, o ba madisgrasya, ni barog bitaw tong makililimos, o gikuha ang iyang mga takuban nga mga gibutang siyang naong, o niingon siya, ako ang inyong bagong pastor. Mga wa mo'y batasan. Wa mo kailan ako o gituyo ni nako aron akong mahibaw-an unsang klasihas mga parishioners ang akong atimanon sugod karon. Pulos di mo mga impiernohonon. Di ba? Iyang gisunod ang kaning style ni Kristo. Si Kristo isip atong hari, ang iyang style magtakuban. Maura ni hari nga di gustong mailhan. Pero hari siya. Di siya gustong mailhan. Unsa may una niyang pagtakuban, kana giyong anha siya magtago sa kabus. Muna ang kinabuhi niya dinis kalibutan, kabus gyud. Di ba? Gikas pagpanganak niya, ang iyasang gipili nga mga ginikanan, kabus. Mao gina siya. Muna iyang pagkahari. Mora ni hari nga ang pilion niya nga naong og kahimtang kabus. Kamo ganahan mong mutahod og hari nga kabus? Kanang way balay, wa kay eskwela. Ganahan mo mutahod ana kanang way ilis-ilis? Aw di mo mutahod, kanding mo.
Diri ra ba inigtapos ra ba sa kalibutan, niigo ra ba sad sa katong unang pagbasa, propeta Ezekiel, nga ang hari di ay maglain gid siya sa iyang mga karnero, ang kanding o ang karnero. Sa iyang mga hayop ba, ang iyang mga hayop, iyang lainon, ang kanding isugbas kayo nga way pagkapalong, kuyog sa yawa o sa iyang mga anghel, nga ang katong mga karnero adton niya ibutang sa iyang langit, iyang gingharian, kuyog sa mga anghel o mga santos. Usbo nako, ganahan mong mutahod aning hari nga way grado, way balay, way hapit kaon, way ilis-ilis. Ganahan mo? Ganahan. Napugos ang mga kanahan ay. Bahala mo diha. Ako sad isig lang tarog ko anani, isig lang tag binantayay. Na siya. Ikaduha, kining haria ang iyang gipili nga kinabuhi nga magtakuban siya dinis kalibutan dihas pag-antos. Kana bang paantoson, lutoson, daog-daogon, prisohon, mao na iyang gusto kayo nga iyang kinabuhi. Asa man ta kakitag hari nga ingon ana? Nya kamo, ganahan mo mutahod og hari nga yatak-yatakan las iyang mga kaaway, tamparoson las kaaway, ludan lang sa kaaway, latigohon las kaaway, nya di gyud mo sokol, ganahan mo anang hariya? Ganahan mong maunay mapresidente na tos Pilipinas o presidente sa Amerika? Kana bang daog-daogon lang, sigihan lang abog, sigihan og kulata, ganahan mo ana? Nya di gyud mo sukol. Magsige lagi ngon, pasahilua lang na, pasahilua lang. Ganahan mo anang haria? Dili. Dili kayo. Dili kayo. Dili. Ito ang abi honest lang gon. Gingon nimong dili, kanding ka, kanding. Kanding. Anangon sa beka, kanding. Daghana kang kanding. Ani ka mo di acquire. Sama mo di kanding, karnero. Mga naong ninyo, ambot lang. Api. Parihara mo aning gawali. Kanding sa kaignaw. Unya, kining kuana, kining haria siya. Grabe po kayo ni siya. Ang iya sang role nga gigamit, ang iya bang mga buhat dinis kalibutan, mausad ang pag-alagad, service. Sigig alagad, di siya magpaalagad. Matod pa diri sa atong unang pagbasab, ako nang pangitaon kanang nawala, ako na silang atimanon, akong laki-lakian ang ilang mga samad, niya ako na silang kuguson. Alagad yun. Nya, ganahan mo ng hari nga magsigig alagad ninyo. Ganahan. Yes, ganahan. Kaya ta, mga buangon tang dagko. Kana mag gusto lagi tang alagaran. Grabe man jud si Jesus og alagad. Mo na iyang role dinis kalibutan ang pag-alagad. Nya ang kaduhan niyang role nga gigamit mao ang pagluwas. Ang pagluwas sa atong kinabuhi, lawas og kalag. Ganahan mo nga naay muluwas ninyo? Ganahan. Pananglitan ron, padong nakas impierno tungod sa imong balay o sa imong koral. Nya luwason day kas Ginoo, nya ingnon kaniya, kuhaon ti kagikan sa imong balay o sa imong koral, ibaligya ng tanan o ihatag ang halin sa kabus, nya sunod nako kay dadon ti kas akong gingharian. Ganahan mo? Ganahan. Hoy, tubag. Ganahan. Ana, so good nagpangutkot. Og moingon ning haria karon. Na karoy kabit ba, na kay kabit. Nya ingnon ka nga luwason ti kagikan sa imong kabit. Sunod nako kay dadon ti kas imong asawa nga luod kay gnaong. Ganahan mo? Ganahan. Or asawa ka nga nibuwag og naglagot na gyud kaayos imong bana kay nangabit, nya ingnon ni kas Ginoo, luwason ti ka ana kay padung kas impierno ana. Luwason ti ka. Na sige, sunod nga rin ako kay dadon ti ka ngadto sa imong bana kuyog sa iyang kabit. Saman, mo sunod mo niya? Hoy, tubag. Oh, tanawa.
kining pundo karon dinhi, ambot ka ning ato mga online parishioners, ambot pila ka kabuok nato ang maapil sa karnero. Basig kasagaran nato kutob ra gid tas pagkakanding. Sa inyong tanaw kaning gawali, asa kani padong? Carnero. Ay mo pangamong way amongay kana ba? Honest lang ba? Honest. Sige kana ba? Asa kani? Ay, okay mong pangutanong sa Kristan, ditso ginang tubag, kanding na. Pangutan ang lektor, otros. Kanding ng parian na, sige yan lamig kasaba na. Kurog-kurog na lang may inigbasa no na mo. Depende ninyo. Bitaw. Kanus aman ta mahimong kanding o karnero? Dili sa panahon nga mahimotang failure sa pagsunod sa iyang gipangsulti. Kanus amang kita mahimong kanding o karnero? Kung mo desisyon na kita nga dili mo buhat sa iyang gisugo. Pero magsigi kag paningkamot og buhat unya ma-failure ka, danglitan wain ka mohigugma na jud ko sa kabit sa akong bana, ako na ginihigugma unya pagkita ni Mustang sa kalami gyud patyon sa animal unya mukha na sad kosmo da sad imong naong nya niguli na sad nimo, Lord sorry kay Lord kay naglagot jud ko pero ganahan jud kong mohigugma ug mao na imong kinaiya karnero ka. Ano man mo pakpak mo kanindot ana. Kay matod pa ni Kristo, dili man ako iphon ang inyong, di man ko magbase sa inyong success o sa inyong failures. Ang akong iphon, ang inyong perseverance. Those who persevere will be saved. Kana bang magsigig renew sa iyang pagkakarnero. Bisan pagpurti na tong pagkakandi nga pila kahigayon, i-renew ang imong pagkakarnero. Ano bang batanon ka? Nga paghuman mo tan-aw anang porn, maingon ka suri kay Lord, kita jud ko Lord, ako ra bagyong gisave. Sige Lord, ako na ning i-delete sa akong gisave dire. Ako na lang ning ibutang sa album. Adi ba kana bang makarealize ka ba? Makarealize ka. Aka na siguro juga ana nga karnero. Nya exert effort. Nya unsa man nato paghimo ang pag-exert og effort. Puyi ang kinabuhi sa atong hari, sunda asa siya padong. Ano yun? Pagpuyo sa kakabos, sige ron no, naa kay kabit or naa kay balay, daw kay kas imong balay. Puyi ang kakabos. Desisyon yun nga mo puyo kag kakabos. Kanang wa gi kwarta ba? Kana bang di na jud ka mangitag kwarta, di na ka mangita og sakyanan, di na ka mangitag balay. Puy ina, bisag mga duha lang ka simana. Ana, tanawag buhi pa ba kasunod simana? Nya mamatay ka. Oo ana, langit na ka. Pero mabuhi pa kasunod simana, nara na nimo og mobalik pa ba kas imong balay o kaha magdinaw pa ba kas imong balay. Tistingig puyo. Pagkaninduta puy-an sa sugo os Ginoo mga igsoon. Kining kakabos, anha na nato mapaambit, anha na nato mapakita sa atong pagkamanggihatagon. Mao bitang magsikog pasalamat aning ato mga benefactors, ang donors dinhi kay mga kabos ni sila kasagaran. Nya pagkamanggihatagon. Hasta sad ang mga dato, mga adunahan ganitabang nato dinhi, ang ila sang gihatag beyond our expected amount. Pasabot beyond their capacity to give. Nya iyang gihatag sa ato pa nagpakakabos sila. Karon di na nako mabuntagan na lang kog binasa sa mga testimonies. Lipay kay sila, daghan kay grasya gihatag ang Ginoo nila, labi na ginang kalinaw, kalipay ug kausaban sa ilang kinaiya. Di na nako maihap sa akong kamot, tudlo sa akong kamot og tiil ay ang nagsigig message nako, Father, sa una yaw-yawan kay ko sa akong bana, kay kani akong bana bisyoso kayo, pero sa dihang nitabang ko diha Father nya nagsige na kog paminaw sa imong wali, karon Father din adyo ko mga sahaba sa akong bana. Ako sa una-una basig ditsuo na lang ninyag patay siguro na diyan kasabay. Kana bang madawat da kuno niya, wa man kuno mausab. Wa man mausab, maura man gyapon, pero nadawat da kuno niya, di na siya yaw-yawan.
Ang iya sa mga anak kuno, wa na sad siya magyaw-yaw. Nya karon ang iya kunong anak, ana ini testimonya nako, muapil na noon niya didto og tan-aw sa misa nga wa gyud kuno nay simba-simbas una. Ilang dadog simbahan katong wa pay pandemic, adi gyud kuno karon mo pa kunoy mag-una, mo pa mag-andam didto sa ilang mga lingkuranan kay magsugod na kuno sila misa sa online. Ako sa unahon na nako naman nas online ikawagtang sa pandemic dadaan nagsimbahan dinas nam kuyog. Pero ang importante nga naminaw na sila magdunga nagsimba, magdunga nagrosaryo. Unsa man na siya? Pagpaila sa Ginoo nga kun mosunod ita niya sa iyang kakabos, sa iyang pag-antos ug sa iyang pag-alagad, dili di ay kasakit ang atong bation. Bisag buhi pa ta ning kalibutan naa na di ay tas kalipay. Kay gano man matod pas atong salmo responsoryo, unsa toy atong tubag? Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Bantayan ta niya nya iya tang tagbawon sa tanan natong gikinahanglan. Karon bitaw naamang ko'y duha ka wishes no sa akong birthday. Hapit na ako mag-birthday la, hapit na. 2 days more to go. Birthday na nako. Sa inyong tanaw, makaabot pa ko sa akong birthday, dili? Makaabot. Ako, okay ra man sa kong di kaabot, okay ra sa makaabot. In case of di ko kaabot, I will assure you nga ang akong wishes na mga 80% na nga natuman. Unsa may first nako nga wish nga makapakaon ta ko, makahatag kog tag 5 kilo rice with canned goods, labing minus 1,200 ka pamilya nga kabus dinis atong parokya. Labing minus kay tag 1,000 kita, 800 to 1,000 maning among panghatagan sa una. Karon kay ako man kunuhang birthday, akong ubay-ubayon. Ana. Oy karon niabot na og mga 110 kasako ang mapalit sa mga donations nga akong nadawat. Nya naapagay ni text aning ning inform nako, Father, muhatag unya ko nimo kuan kaning sardinas og noodles. Ambot pila ka buok, basig tulo ra sad ka buok ihatag ko. May na lang to, atug-atuga sa siyang sa ads pare nya gamay ra yang ihatag. Kana ba inana ba? Nya kutob na karong 24, ako nang dawaton ang inyong mga hatag, nya inig ka Miyerkules, og buhi pa ko, sugod na tagpamalit, ripak, igsunod Sabado, ato nang ipanghatag. Og pilay maabot ni ana. Wa gyud ko'y effort nga gi-exert pero makapakaon ko sa mga gigutom. Ang tanan sad nga mi-donate para ani ni kuyog nako, makapakaon sad mos gigutom. Nya unsa may resulta? Mahimo dayon mong karnero. Karong si manaha, sunod si mana, basig kanding na sad mo. At least karong si manaha nga nang hatag mo. O bahala mo sunod si mana o sunod buwan o magkinanding na sad mo. Basta karon karnero mo kay nipakaon ta sa gigutom. Ang sunod na kong wish nga makatampo ko sa paghunong sa pandemic. Kanang pangadjion ang santos nga rosaryo, upat ka misteryohan, kalipay, kasakit, sa manang usa, kahayag og himaya. Pangadjion kada adlaw. O nakahuman ako gahapon og upat. Karon ya ugma ang katapusang pag-adjit. Triduo man ni siya, triduom, tulo ka adlaw. Uy, daghan sang mo text nako, Father, musta man ka diha? Nakapangadji naka? Suswap am ko kapangadji nako, lawa para ba ko kapangadji? Humanakos duha, Father. Ana. Hagit-hagiton pa ko kay ba mo siyang di ko mangadji. Manakos duha. Siya nang kampertiin taon akong duka-duka, ikatulo pa man ikatulo. Pero nahuman gid upat kay sagaran usara mo na ako, may nusat duka-duka, tunga na lang. Pero karon nahimog yung upat. Karon ikaduha ron challenge second day. Unya kun maanad ko ani, basig everyday na ni. Sakripisyo, pagampo alang sa paghunong sa pandemic. Ug ato ning buhaton tanan, porting daghanang mahimong kaayuhan sa tibok kalibutan. Ug mao ni ang kinabuhi sa atong King, the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ, ang pagluwas, lawas og kalag. Pero di ni mahimo kung di sad tamo himo sa iyang kinabuhi ang paghigugmas mga kabus, mga sinalikway, mga ubos og mga tinamay, dinaog-daog, mga piniriso ato silang kaluyan.
5 years ko sa prison ministry. Nihilak ko pagsugod na kong ka-assign dito ni atong 2014. Kay Portig yung paita. Pero pagbalhin na nako ni atong 2019 nga gibalhin nako aning parokyaha, porti na sa nakong hilak kay di nako ganahan mo biya didto. Karon kon pabalikon ko, manindog manindog na tangtanan. Naghinisgutay may kaganiha bahin sa kanibang pagtabang og tao. Nya ako nakashare sad ko nga naasag ko'y gipangtabangan nga akong mga scholars, sukad ko na orden pagkapari, murag mga dulan na sa usa ka gatos ang akong napaeskwela og napagraduate og college. Nya ningon dayong usa sa nakigistorya nako. Nya Pader, kumusta naman sila? Sige pa sila anha nimo. Nako naay mga unom kabuok nila nga sige gyapon og kontak nako, pero ang uban hapit gani di nakaila ana. Okay ra na ninyo kana bang muhatag ka nya samtang mangayo pa, sige gyud balik-balik, pero inig kakuha na siyang gipangayo, sibat dayon din aka hinumduman. Ang atong kinaiya susama ni ana in relation to God. Daghan kay nato ingon ana nga suod kay natong Ginoo basta naapatay gipangayo, pero mahatag na gani ang atong gipangayo, awa na, goodbye God, ako na say Ginoo. Nya inig kahurot na pud ani, balik na sad ko nimo, di ba? Kamo dili mo inana. Amay, okay, mga buotan day kay mo. Nakaron sa giayo ni Hesus nga napo kasanlahon, usare ni balik. Pasabot pila man ang 1/10, 10%? 10% to? 10% ra ang magpasalamat. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok gitabangan sa Ginoo. Sa tibok na tong parokya ba, pila ka buok gitagaag hangin, gitagaan og yuta, gitagaan og tubig, gitagaan og kinabuhi, gitagaag trabaho, gitagaan og maing panglawas. Dinhi sa atong parokya, pila ka buok? O lagi, pila lagi ka buok? Kaihap mo. Amo ning gihap-ihap dinhi, das bata, murag moabot og mga 25,000, labing minos. Das bata, 25,000. Kada adlaw, tulo naman ni atong misa, ang musimba, pras ninyo, karon nagandaghan man mo, lagyo. So tingali, kada misa, moabot siguro sa kada adlaw, og mga butang talang, og mga 20 kabuok, o 30. Nana, ay no, to, 50 lang. Yaga, balik-balik naman na. Di balik-balik sa hapon. So mag-average ra og mga usa ka gatos kada adlaw. Magbalik-balik raman mo. So sa gatos buntag udto hapon, nya sa Domingo murag naa sa tingalis mga abot bakag 500 gikan sa buntag ngadto sa gabi. Bisag ibutang pa nato 1,000. Ato na lang jong i-exaggerate. So pila ra man kabuk manimba kada semana? Mga 1,100 out of 25,000, 1,100 nakaabot na siya og 10%. Ha? Wa no? Mao na siya. Importante bas Ginoo? Importante ba niya nga mobalik ta niya? Importante? Kada ba ini kadawat nato sa blessing niya mobalik ta niya aron magpasalamat, importante nas Ginoo? Dili. Wa na siya magkinahanglan ana, pero importante na para nato nga naa gihapon ang atong connections Ginoo. Nganuman kay kining grasya nga gihatag sa Ginoo nato, din agani nato i-connect sa Ginoo adto gid ni ma-connect sa yawa. Muna akong giingon, daghan kaing grasya nga nahimong disgrasya.
Tanawa, imong bana na promote pagka-manager. Wa na may simba-simba hinoon kay nagbisi-bisi na mas iyang pagka-manager, nakakabit. Nakapangabit. Pero katong wa pa mahimong manager, sayo kay muuli. Ngano man, wa may daghang kwarta. Pag daghan as kwarta, kapangabit dayon. Katong estudyante pa ka ba? Kusog kay kang mo paubos. Yes ma'am, yes sir. Ana, matinahoron kay ka. Karong na maestra na ka, grasya ba yan ang mahimo kang maestra? No? Awan sa na, disgrasya, grasya. Sige ko no. Ikumparar ko no, hay may dagko ni mong sa katong estudyante pa ka o karong maestra na ka. Sus, nahimong disgrasya ang pagka-maestra. Kaya yung nidaghan imong sa karong maestra na ka, may pag-estudyante ka. Katong seminarista pa ko, ikumparar karong pari na ko, hay may mas daghag sa karong pari na ko o katong seminarista pa. Secret. Og di ta connected sa Ginoo, ang kuyaw kay ang atong grasya mahimog yung disgrasya. Para nang wa kay kwarta, rakas balay sikag ampos Ginoo. Pag abot na daghan ng kwarta, musugal na, muinom na, mukasino na. Di ba? Nya mangilad nagsugod. Ana? Nya kamo karon, kumusta mang inyong grasya? Wa madisgrasya. Sa unang pagbasa, gi-warningan, gitudluan ni San Pablo si Tito sa pagsulti sa mga katawhan. Unsa may iyang giingon? Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod o pagsugot sa mga punuan o sa mga anaa sa kagamhanan. Andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. So, ang pasabot ani ba nga, musikat ra ba ning ni ang magsigig simba? Musikat ra ba ning ni ang magsigi og binuotan? Nya ini kasikat na nimo, tudluan gyud ka kanunay nga magpaubos, magmatinahoron sa imong isig katawo. Kay kun muundang nagikas pagtahod sa imong isig katawo, kay ikaw nay magpatahod tungod kay naa na kay kwarta, naa na kay gahom, naa na kay gitawag og kasikat, patay ka diha. Yawaan gidayon ka. No? Karon, kumusta mang inyong kinabuhi? Daghang yawa o daghang Ginoo? Ano mo iyan na anak mamurong Oy, daghan kay yawa, kay di ta kabantay, dali kay masuko, dali kay mangaway, matakdan dayos mga libakiro, daoton ganita, love, suko dayon. Ayaw pagpatakod, oy. Na pabilin sa grasya. Na importante kaayo nga dili ika maoy magbantay sa imong kaugalingon. Kinahanglan gyud nga ang Ginoo gyud magbantay nato. Mao na sa atong tubag sa Salmo, ingon kita, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ikaw na gani mo'y magbantay nimo, ikaw na gani mo'y magbantay sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, mayawaan gyud ka. Pabantay nas Ginoo, isalig nas Ginoo. Ayaw pagsigig paningkamot nga ikaw gyud mo panindot sa kinabuhi anang imong anak. Ang Ginoo mo ipapanindota ana. Nya og ikaw maestra ka o maestro, empleyado, pare. Di na ta maningkamot nga munindot gyud ang imong eskwelahan, ang imong estudyante, nga munindot gyud ning simbahan. Di na lang ko maningkamot ana. Ang akong paningkamutan nga matuman ako unsay planos Ginoo, isipari ko unsay planos Ginoo para sa San Vicente Ferrer Parish. Ang plano des Ginoo dinhi nga ma-repair ang atop, ma-repair ang kisame, manindot na ning atong mga windows, pulos-pulos na stained glasses. No. Unya ang tanang nagtrabaho dinhi kinahanglan gidi ay nga mabayran sad sila, dili lang sa nato tangkyohon,
Mao na nindot sa kayo ato sa silang gitagaan og mga kani-ganing sakto gyud nga kani-ganing remuneration sa ilang pagtrabaho dinhi, labi na gis ato mga contractors. Nya daghan sa kay ni-appeal nato dinhi sa planos Ginoo ang atong mga benefactors og donors. Tanawa lang tong atong gipamaligya nga 3,500 slots. Hibaw mo pila nila nahibilin? Wa mo kibaw? Awa mo kibaw eh. So ako ning isulti ninyo, salamat kay namalit ha. Ang 3,500 slots nga atong gipamaligya para itiwas og bayad sa atong mga nahumana nga mga projects sa atong contractors, ang nahalin as of yesterday niabot na og 3,378. Ang available na lang pakpak ko sa pakpak. Salamat no sa namalit. Ang available na lang 122. Ala, di na mo kaabot ani, paspasin ninyong palit. Og mamalit mo gikan karon hangtod sa Domingo, mahurot magyud tingali ni, pero welcome pa ang mopalit gikan karon hangtod sa Domingo. Love offering gihapon na siya. Part gihapon na ani. Kay naa man sa tay daghang project nga wa maapil atong gi-quote sa una. So ato ra sad nang i-apil og bayad. Pero ang punto lang nako dinhi ba, pagkadaghan na malit, kadaghan sa gustong mutampo, kadaghan sa gusto nga mupatuman nga matuman ang planos Ginoo aning simbahana, dili ang plano ni Father Siano, kung dili ang planos Ginoo. Nya kinsa tong muapil sa pagpatuman sa planos Ginoo, dili sad taniya hikawan, pun-an niya ang grasya nga atong nadawat. Tanawa ang sanlahon, pagbalik niya, Lord, salamat nga giayo ko nimo akong sanla. Unsay giingon sa Ginoo? Maluwas ka, pinaagis imong pagtuo. Primero, pag-adto niya, nihapa siya, nagpalayo sila, ang ilarang gipangayo, kaayuhan sa lawas. Pagbalik na niya kay nagpasalamat, gihatag sa Ginoo niya salvation. Dili lang healing, kung dili salvation, kaluwasan. Pagkanindota na, kana bang maluwas ka? Din adjud ka ganahang masuko ba kay buutan na kay kastanan. Kay kanagong taong naluwas, buutan kay na, din na masuko. Kanang tao nga impiernohonon pa, dali kay na masuko. Kaning gawali, dugay ni masuko o dali? Dali. Diha pa lang sa Kristi, suko na. So kaning ni impiernohonon pa ni, amo na ngita pa kog panahon ani makabalik ko sa Ginoo. Salamat ninyo ha, kamo mga buutan mo, di naman mo mga suko no. Kamo ba diya nanimba? Kamo diya mga nas online, di na mo masuko. Nabitay ni paambit na ko karon, gibuwagan siyang bana. Ingon iyang bana gipulaan ako sa naong ni Muday. Giingnan ko no siya. Siya nagpasalamat jud imong mga wali pader. Kay kaupat na ginigibuhat sa akong bana nako. Pero karon pa no sa ikaupat niyang pagbuhat ani, niingon ra gyapon ko, kun mobalik ka, di aragyud ko. I love you very much. Ana siya. Tako no gibiyaan ako no siya. Nako kanindot gud nimo. Nako padayon ni ana. Kay di jud ka makasa, malangit jud ka. Sunang ka, biyaan siya siyang bana. Nya ingnon ba kang gipulan ako ng naong nimo? Nya biyaan. Nya inigdangtan ko ng mga usa ka tuig, mubalik man kuno. Iya ra sa kunong dawaton. Karon mao ra kuno gyapon iyang giandam, iyang kaugalingon. Niingon sa kuno siya, take care. Kamu din mo inana mo. Ambot lang, wag siguro ninyo. Sige, manindog na ta. Sa unang pagbasa, gisgutan dire ang pagsalikway ni Jesus sa tao nga iyang gitawag og dili init, dili sad kay bugnaw. Unsa man ang tawagan ng tao nga dili init, dili bugnaw? Unsa man ang timplaha? Init-init, init-init, or inadlaw, or sa ato ng in English kay lukewarm, lukewarm. Kana bang tao bitaw nga moyes karon nya no na sad unya. Mo nay ibugwak sa Ginoo. Kamo, unsa man mo?
Init, inadlaw, o bugnaw. So, wa mo motubag. So, tingali, igluluwa mo sa Ginoo. Nya mao ni ang sala sa taga Sardis. Mao ni ang nakapahimo nilang sinalikway sa matas Ginoo. Unsa may renewal? Ang renewal nga mopili ta, ari batas init o ari batas bugnaw. Kanang way kondisyon. Og di kas Ginoo, pili ang yawa. Og di kas yawa, pili ang Ginoo. Dili kay anha kas tunga-tunga. Nanglitan mo ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man? Yes or no? Sige. Tubag mo ba? Ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Unsa man inyong tubag ani? Yes or no? Pero mingon ka, depende sa tingali. Oy, kay ang mansad, anak maka, awa na, init-init na kana, iluwa na kas Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Sakeo, wa gyud siya daghang pangutana. Wa na siya daghang kuangkuan pa kanang palikoy-likoy. Timan-an biya nato si Sakeo, tax collector biya ni. Supervisor pag yun, head pag yun siya. Nya kani mga tax collector mao ni mga corrupt kaayo nga mga tao atong panahon na. Ano bang agap kay kwarta ba? Mo nang gitawag sila public sinners. Pero pagkadungog niya sa wali ni Hesus didto sa iyang balay, kay nikaon mas Hesus didto, nya kani si Hesus og mukaon ni magwali man na. Di man na si Hesus magsigilag pundo, di man na maghilom-hilom nga kaon lag maayo ba. Kao gamay, wali daghan. Pagkadungog ni Sakeo sa wali ni Hesus, nitindog siya. Unsa may iyang gideklarar? Ingon din siya, katunga sa akong bahandi, Lord, ihatag nako sa mga kabos. Unsay sugos Ginoo? Ihatag ang tanan. Unsay gideklar ni Sakeo? Katunga. Sakto dili. Uy, tubag uy. Niingon siya din. Ingon siya diri si Sakeo, miingon, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos. Unsay gisulti ni Hesus? Ihatag ang tanan. Ang desisyon ni Sakeo? Katunga. Ihatag ko ang katunga. Sakto dili. Dili. Di gini siya paigo. Pero doon naman sa siya gisumpay. Awang sumpay sa Sakeo ha? Ingon siya, ngadtos mga kabos, og kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo. So iyang i-times 4 og doon na siya gilimbungan. Nya kay kani mga tax collector, mga corrupt nga tao, malimbungon masad kay ni. Di sa ato padaghan kay siyag ulianan. Unsa na malay mahibili niya? Wa na. Nothing. Ang katunga, iyan ang gihatag sa mga kabos. Ang nahibilin, iya sang ihatag bayad atong iyang gipang tikasan. Awa na mahibili niya. Sa ato pa di ay, ang gipangita gyud ni Hesus, kana bang mosunod ta niya nga wa na gid tay gikawilihan bisag usa. Kana bang manimba mo dinhi, wa na gyud mo mawili sa inyong balay. Arog masunog to inyong balay, okay ra gyud kayo. Dili ka matandog dinhi. Kana bang wala gyud, kanang imo na gitong gibiyaan. Kana bang inigdesisyon nimong mualagad ka, pananglitan ron, alagad ka para nako, pare ko, mualagad ko. Pag naog nako sa akong kwarto, di na ko maghuna-huna. Ayay, nasirad-an baka to nako didto. To ara ba to sa Kristan? Wangon sakara ba to ron didto dai? Walag timing-timingon lang to ron. Anak ko, awa na, di na mao. Kamu karon, duty mo, pananglitan ron, duty ka, naka-eskwelahan niya, gatudlo ka dito, eskwelahan niya, wag yun mo text ang imong bana ba? Wag yun mo text, yung imong textan, wag yun mo reply ka, to, matingalis ka, biting panuwing dako, ana, ayaw, kalimti na lang gina siya, focus yun ka sa imong misyon, anang orasa, kung sa may imong misyon, magtudlo, umaestra ka, o empleyado ka, trabaho, accounting, unsa diha, bisag kung sa imong trabaho, focus diha.
ay napaghunahunag lain. Og maunay gustos Ginoo nga dili ta daghag mga distractions, attachments. O kung ato ning buhaton, siguro gitang dawaton sa Ginoo. Mao na kini si Santa Isabel or Saint Elizabeth of Hungary. Iyag yung gihatag ang tanan ngadto sa Ginoo. Lakip ang iyang gingharian, ang share niya sa gingharian sa iyang bana. Kanisad siya, anak man sad ni prinsesa man sad ni siya, kay iyang papa kuan man sad, kanang king man pod iyang papa. Niya gibuya sila sa katisang anak sa glaing hari-hari, mga dato, mga dagkong dato dito sa Germany. Pagkaminyo na nila, siya nga bisag 14 pa edad, kana bitang babae, kana inyong anak ba 14 pa edad, musugot mo kaslon? Dili? Nganong di man mo musugot? Kay way buot no? Ikaw, sus, panay buot pa dir. Pero si Elizabeth, 14 yang edad. Si Mama Mary, 14 sa edad. Bana-bana. Muna sa atong canon law ba, simbahan, ako lang ning isulti ninyo. Sa canon law, sa universal law sa simbahan, ang minimum age sa babae para pwede kaslon, 14. Niya ang edad sa laki, minimum age sa laki, 16. Muna sa atong universal law. So kung namoy anak diha nga 14 edad, niya, naiuyab siya 16 na edad sa laki, dadaan nyo din akong kaslon. Lagi. Kaslon lagi na ako. Di mo to? Kaysa magpuyo-puyo, bisag 30 pa'y edad, bisag 20 pa'y edad, niya nagpuyo-puyo, kana, maimpierno man na. Pero 14 edad, 16 ang laki, 14 ang babae, kaslon ako. Unsao man ako pag siguro, nga matured sila, nga dili binata ang ilang pagpakasal. Unsao man ako pag siguro, ako ragi silang pangutanon, o wa pa ba sila mag-sex? Wa ba sila maghimo sa premarital sex? Yang mayong sila, wa gyud father, kay gahuwat gyud mi nga inig humagkasal o na pag gyud mi mag-sex. Kana matured na, kay daghan kay karon nga mga tiguang na lang ang mga edad, mga immature. Usahay gani ang gawali, immature. Kana bang dili ka pugong sa kaugalingon? Ano bang murag hayop? Kadaghan diha nga akong gipangkasal. Murag sa ako tingaling 16 ka tuig gros pagkapari. Murag og tinuod lang to ilang gasulti, 3 pa kabuk akong gikasal nga niingon wa pa gyud mi mag-sex father. Mga 3 pa kabuk. Sobra na tingali mga apit na tingali mo 1,000 akong gikasal. Mga kwan 3 ra kabuk. Kana kung wa to sila mamakak. Masin sa tiyong mingon to, parihani mo pader, mamakak. Kana, muna yung matured. Wag ito sila. Mauto nga nasanta si Isabel sa iyang pagkaminyo, hasta sa iyang pagkabyuda, nasanta siya, kaya ang iyang pagsunod sa Ginoo, matured kayo. Why nahibilin ang tanan gihatag sa Ginoo? Gipangutan na siya sa iyang spiritual director sa dihang gapinal na siya. Ang iyang bana, nasakit tingitog COVID, kay gihilantan raman, namatay dayon at age 22. Ang iyang bana. Siya sad, mga 2 years after, matay po siya. Buton sa sakit niya to, hilanat sa siguro, COVID sa tingito, padali lang kaya namatay. Gipapangutan na siya, unsa may imong gusto, unsa may imong last will. Ingon din siya, ang tanan nga mga bahandi nga nabilong sa akong pagkaako, akong i-turn over sa mga kabos. Ang tanan yun, ang tanan. Adtos mga kabos. Ninduta, no? Kamo, turn over mo sa mga kabos. Adto ning tanan akong bugas sa mga adik. Mana mo? Anong lain makay mong tinanawan ako, di mong tuo. O mao na siya ang challenge.
nga wa gid tay ibilin ang tanan ihatag ngadtos Ginoo. Nya kinsa may pinakapinangga sa Ginoo? Ang mga kabos. Nya kung kita sad mahigugma sa tas mga kabos, aporting suura na tos Ginoo. Muna si Sakeo, ang iya dayong resolusyon adto kos mga kabos, gideklarahan din siyang Kristo. Ni unsa may declaration ni Kristo? Ningon siya, karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya. Salvation has come to this house. Pagkanindota, tibok balay sa kiyo, naluwas tungod kay gihigugma na niya ang mga kabos. Mo nay nindot kaayo nga epekto kun wa na gid tay gipanagan-an sa pagsunod sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo nato ang atong gikinahanglan, which is salvation, kaluwasan. Mo nay gitawag og generic name sa happiness, security, holiness of life. Gitawag na siya sa generic name og kaluwasan. Total, lasting happiness, lasting security, and lasting holiness. Sige, manindog na ta.